Christmas vibes na sab sa Hall of Justice sa Davao City. Diyan gi-display na ang mga parol nga hinimo sa mga paroli o probationer. Ano ang report ni John D. Esteban? Klase-klaseng gidakon ug disenyo sa mga parol. Kini ang imuhang makita sulod sa Hall of Justice sa Davao City. Kadaghanan gama sa recycled material sama sa plastic nga kutsara ug straw. Duna sa hinimo sa indigenous materials sama sa ginit ug panit sa mais. Usa kini sa proyekto sa Davao City Parole and Probation Office nga gisugdan ni atong 2020. Ang mga parol hinimo sa mga parolees ug probationers. Usa na diha ang bana ni Lorena nga nakagawas ning baguhay lang. Siya sab ang naghatod sa parol nga hinimo sa iyang bana. Malipayon si Lorena kay karong Pasko subli niya makauban ang iyang bana. Pasalamat jud ko ma'am. Mao man pod akong gikuan nga sa Pasko makauban pod nako siya kay tung last year wala baya pod siya ma'am. Importante nga magkauban sa Pasko. Importante ma'am para mabuo po ang pamilya. Dunay sobra 240 ka lanterns ang i-display. Kaning amo ang project sa paghimo nila og parol ma'am namugna ni adtong panahon sa pandemic. So ang mga kliyente namo dili maka report diri face to face sa opisina. Mao nang gihatagan namo sila in compliance sa ilang parol conditions nga mo report kada bulan diri. Tagaan namo sila og project as a form na pud og art therapy during that time para ma-avoid ang depression, magka-bonding pud ang pamilya sa paghimo sa ilang mga parol. Ang staff padayon sa pagsabit og parol. Tuod man sa pagsulod pa lang mabati na ang spirit of Christmas. We are grateful to the parolees and probationers as they once again shared to us their talents. So the aim of these lanterns is actually to make the parolees and probations productive members of their respective communities. That's why I would like to urge everyone to come and visit the Hall of Justice. Even if you have no pending case here, just come here and support the efforts of the probationers and parolees. And maybe you can purchase one or two of their products. Kini mga stars nagpadayag sa kaliwanag sab sa ilang mga pangandoy sa kinabuhi. Pagpakita nga ang atong mga kliyente bisag mga marginalized sila nga sector sa atong sosyedad kabahin na sab sila sa kasaunogan sa Pasko. Kauban si Jojo Solarte sa camera. Ako si John D. Esteban para sa At Home with GMA Regional TV.